Kalaikson, bisan pa namoy gibuhat niya ang iyong tanong nga magpatalingong mo sa mga pulong sa Ginoo. Men siguro sa daghang mga igsoon nga nagsangyaw and nasaysay na ang kalabot sa kaluwasan nga ihatag sa Dios dinhi kanato. Men ang kaluwasan sa hatag sa Dios dili ni siya kaluwasan nga hatag bawi. Men kun dili kaluwasan ni siya nga hangtod na sa dayon. Marang karon about sa kaluwasan sa Ginoo, na po'y atong hatagan o gibugaton kaning kalabot sa pagpasaylo sa mga sala o ang paghinlo sa mga sala. Men matagusan nato muangkon gyud ta higala igsuon nga duna gyud kay mga sala at ubangan sa Ginoo. Men apan isa-isay nato ni karon kung sa gyud mga posibilidad na angay natong buhaton aron mapasaylo ang atong mga sala at ubangan sa Ginoo.